May tulo ako ka amigo nga pulos gayud gwat sinanggo, makainom ganig malipong ang ulo mo galang pagka maldito. Kung mag-abot dayog di pati lupig nilang abogado, labi na gyud og mga hubog kay magkuntis dayon sa hambog. Sa kinabugay magdaog ta, ako aray ilonggo ka ug Cebuano sab siya. Tira walay init-initoy sa among bugtod sa summer og lady. Ako gadla ang pinakariko nga pensyonado ang US Navy. Salit bugto ko himak arto, kaupay man amon rekwerdo. Girigalo niya haakon ang iyang tiyuhos ug kwakon. Sa kinambugay magdaog ta, ako aray ilonggo ka ug Cebuano sab siya. Inta Cebuano, ako intaong mga amigo, mantener lang gayud og pagnegosyo. Senyor ako sa mga tao, kahit tagiyan lang lagi og mga barko. Ang siyam ko ka mga tarato, giapuray ko lang regalo. Sila tag 10 hektaryas kwadrado sa among yuta sa sementeryo. Hinambugay magdaog ta, ako aray ilonggo ka ug Cebuano sab siya. Entray dago lintik gidya pro, kabakulig kag Iloilo, kay ako numero 1 nga asindero sa tubo. Kung ako gid inyo patihon, abawlin tigid ni kaayo, kay sa amon niya ang kwarta, ginapik ko ginapala. Sa hinambugay magdaog ta, ako aray ilonggo ka ug Cebuano sab siya. Sa hinambugay magdaog ta, ako aray ilonggo ka ug Cebuano sab siya. Te, mapatok pagid kayo sa akon.